afternoon ma'am, karon maghimo og ice candy. Ang mga ingredients kay powdered juice, asukal, tubig. Ang mga gamit kay imbudo, plastic bag ug asukal. Ibutang na ako ni. Karon ibutang na nako ning asukal. Sigurot na. Karon i-mix na nako. Ilawon na nako ni. Ibutang na nako sa plastic bag. Pag guman ibutang sa freezer aron